Usa sa makaapekto sa pagtubo sa mangrove ang basura, ilabi na kung plastic nga mutapot sa bag-ong tubo nga punuan sa bakhaw, pagatpat ug ubang espisi sa mangrove. Ug kung dili mabantayan, moresulta pa kini sa pagkamatay sa mangrove. Mao nga kagahapon, Enero 25, 2026, usa ka multi-sectoral collaboration cleanup drive ang giorganisa sa Save the Earth from A to Z, nagilangkuban sa mga student volunteer group sa World Mission Society Church of God ang nanguna sa pagpanghinlo. Gihimo kini sa baybayon o katunggan sa Matina Playa, Davao City. 300 kasako sa plastic waste o ubang klase sa basura ang nakolekta sa coastal area. Tumong niini nga mahatagan og proteksyon ang kabaybayunan o katunggan nga adunay daghang mangrove gikan sa hulga sa climate change. Miabot sa 430 ka mga participants ang mitambong sa pagpanghinlo. Gitambungan usab sa taga DNR, EMB 11, BFP, PCG, DCPO og team nila konsehal Rachel Zobrado og Jessica Bungguyan. Sumala sa EMB 11, makabot ang global goal nga zero plastic pollution sa tuig 2040 pinaagi sa pagtinabangay ug kooperasyon sa tanan. Kay Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.